Hi, Ate Joy. Hi! Ay, okay na siya, boy. Okay na. Wish I could be part of that world. What's up, mananap? So, muna akong first vlog, guys. Di man akong first vlog, Jod. Naman ko yung ubay-ubay vlog nga na-post sa YouTube. Pero mauni ka ng tarong-tarong nung medyo HD siya gamay. At least diri sa akong laptop. So, ang title ani kay Joy to the World plus Dream House Tour. So, kiniuli man akong auntie. Pangalan niya Joy. Ikan siya Germany, guys. So, muning title. Kauban niya akong uncle ni Uli. Alice Coach. Si Michael, Michelle, or Mika. Hi. Mutin sa pag-pronounce niya. Nag-try-trick German, guys, no? Tuntuon po tagamay kay. Yeah, this is so... Pagkantay mga relatives, mga German, kunuhay. Hello. Hello. Kita kay German Shepherd, magbudaw ta. So, tuntuon po tagamay para magkasinabot ta kay. Lisod mo po ng English po sa ilahan. Hello. So, tagaan to mo gamay house tour. Hi, Philippines! Hi, Philippines. So, kinide siya nga balay kay didi ni amo ah. Girantahan na sa akong auntie kay syempre pag naimuli nga kanang gikan sa gawas mo di ay diri labi na December matik nyo na family reunion dyan na ano para sa mga Pinoy kasway-sway patag kanang social gamay ba makapahulay pod gamay atong mga mama mga lula Hello, te. tra akong auntie kauna siya ginanggang taw-taw guwapo kayong lugar guys Apsay guwapo kayong mupuyo diri napay mini golf course Yay. Tara guys akong pagmangko si Kuya Iyo so magtura tagamay guys sa area kay indot kay siya naani siya sa Pulumulok Pihay Dape dugay na si auntie sa akong kuan makasin ilang dirty kitchen na siya kinadyo sa gawa sa balay so di man manimaho ang kuan magsulod sa balay no pwede rin magsupasupla nagluto sila merienda so Inte. naadari akong Hello. akong mga auntie asawa sa Johnny mga Video. uncle Hello, bahar na Germany. sila guys We are here in the Philippines. ah Joy with Joy and Mika. Come home soon. so layon siya na tong treadmill guys no isan karon ragod na nice kayo na treadmill ba niya mura siya outdoor lanay Sige daw, kuya. lingo pod mga bata ani no kay murag taga reunion na madunga nga bata ambot asa na sila gikan Chill. Diday. Diday. Wala akong igsuon guys ate o mga pagmangko si Kuya Mark lingo-lingo siya sa mga bata kana akong mga kugihan mo akong mga phone nahawd na sila mag-decorate guys pag na mga
events. I-hire na ninyo sila. So, hindot kayong swimming pool guys, no? Wala po kayong view. Kabalay yung tataging ani Ay. po. Chill lang di ako yan. Ay. Ay. Hello. Video. Hi. Nothing to see. Ang songaris pa dahil ang mga angkan guys, no? Video. Tara, to anak, kaon siya ginanggang. Imingaw dyan daw siya anak eh. Tsaka kita anak sa kuan, Germany. Balik ta dali swimming pool guys. Pabugnaw na sila. Nami kayo magtampisaw ng ani, no? Hapon, hangin-hangin. Mora ni end sa atong part 1 guys, sa atong homecoming sa akong ante o sa house tour nga dili amo ang house. Salamat ante, balik-balik po hun. Dankeschön, Tante Joy.